sa pagsugod og pahibalo sa anghel nga magmabdos si Isabel o niya manganak siya, si Juan wa mosunod iyang gisupak niya, iya pag yung gi-question unsaon pagkahimo nga tiguang naman sila niya, kay misupak man siya wa man siya mudawat sa pulong sa anghel na amang siya. So kamo diha, kumusta man, mudawat ba mo sa pulong sa Ginoo o dili? Kanang nitingog nidawat na, kanang wa mo tingog na amang na na. Basta di ka mudawat sa pulong sa Ginoo, maamang ka. Oo, pananglitan ingon ang Ginoo, higugmaa imong kaaway. Nya di ka mudawat ana. Nya karon nagsugat ba mo sa imong kaaway? Mutagad ka dili? Mutingog ka dili? Di oy, imong kaaway? Di man ka mudawat ana, ngigagod higugmao ng panuwing dako ana. Nya karon pagsugat ninyo, mutingog ka dili? Di jud ka mutingog kay wa man ka mudawat sa sugo sa Ginoo, di na amang ka. Amang daghan kay ron mga amang Pasko na lang, amang lang gyapon ug magkita di magtinagdanay kay nag-away sa utang, nag-away sa kanini ang mga utlanan siyuta, mga kural, nag-away tungod sa ilang mga kabit. Ana, di na kamtagad. Pero kung mudawat ka sa pulong sa Ginoo, moingon ka, matuman ang imong pulong sama ni Maria, inigsugat nimo sa imong kaaway, maayo na tong imong pagkaamang, moingon din ka, asa day kaday? Moingon sa to siya, mutingog mo sa to, isa hilom na taparuson ti kang buanga karon. At least ditingog, di ba? O dili na amang. Mao na si Zacarias nakabawi sa atong ebanghelyo karon, nakabawi siya. Doon naman sa ilaing gisugo ang anghel, gipulong siya. Inigkatao ni ining bataa, nganlan mo siyag Juan. Na-register na ni Zacarias. So bisag amang siya, naningkamot siya nga mutuman nagyod sa sugo, siya lisod ining musupak ta, maamang man ta. So naka-realize siya ba? Siya mutuman nagyod ko. Motong pag-ingon sa mga silingan, nganlan tanig Zacarias. Wa gyud ang iyang gisuwat, ingon siya Juan ang iyang ngalan. Pagtuma niya, kasulti na yun. Giling niya imong tupad. Ina, kusog ka mo tuman sa pulong sa Ginoo. Kanang wa mulingi, mga masakiton. Oy, lingi mo oy. Pangutan-an na imong tupad ba, na kusog ka mo tuman sa pulong sa Ginoo. Niya mo tingog gani sa ato pa, mutuman na tinuod, pero kanang wa mulingi, wa agsan musulti, na miligro na mo. Mao na sa atong unang pagbasa niingon dire nga moabot na ang Ginoo. Ingos Malakiyas. Pero kinsa may makaharong sa pag-atubang niya. Kay iya ra bagyong usbon ang atong kinabuhi. Di siya musugot nga ang atong gusto mao'y sundon, gusto gid siya nga siya'y masunod. Muna nga sama siya sa sabon nga isog. Kanang sabon ba? Iya ginangkwao ng buling niya, kanang kayo, putlion gina niya ang tanan nga mga dili apil sa plata or sa bulawan. Muna pagbahon sa kayo, wag tangon ginas Ginoo ang atong mga sala. Niya unsa may atong mga sala? Kana gyung magtuman tas gusto. Sama ng paghatag ugngan sa mga bata. Karong panahona, mga buangon na kaimustanan. Iapil gyud angan sa mama, angan sa papa, angan sa lolo, sa lula, nga mga influential. Muna nga naay kuan ko no, na ako ngan nga nagpabunyag, angan cellphone. Siya nga nung cellphone man, siya, ang ako gong asawa padre kay si Celerina, niya ako, si Ponciano, niya among gi-combine, cellphone. May sad, ingon pare, okay sada. Ingon sa to, sunod na sa siyang bata, kisa may nga ingon charger. Nganong charger man ingon din siya nga, ang ako gong kuan, asawa si Charmaine, unya ako si Jerry man ko, so charger.
Siya, Padre, bunyagi na ni sila. Ingon din pare, di ko mo bunyag. Nga naman, why signal? Kabaos po. Pero dagko naman kunong bata, nitingog kunong bata, isa Pader, naamay wifi. Ay, mga buangon kay tastanan. Naamang gani, nagpabunyag. Ako man yung pag-umangkon, bahalag masuko ni siya. Ako gining mensyonon, gikasal na ko din nako kinsaingan. O ko kibaw ko sa ingan niya. Pagtanaw na ko sa marriage contract, im og I. Nako, me? Imongan, me? Ingon sa dili, Father, im I. Nako, me man lagi ni. Sa dili, im I na, Father. Tanaw ha, ang gisuwat, im og I, giparis. Unsa may basa ninyo, anak? Me. Pero ang pag-pronounce, im I. Nako. So, ambot lang, mga unsa. Pero grabe sa tong akong nasugatan, kay angan, sa bata, X. Ano ba? X. Naku mo ni first name, and siya, mauna pa der, X. Stila, no? Kinsa din ang ganahan mo, hatag o gahanan na X. Ang kanang X, di ba? Nothing man na. Nothing ba? Zero, di ba? Naman na sa atong mathematics, finding the unknown. Unsa may imong i-represent sa unknown? X. Sa ato pang imong bata, naa pero Hindi siya, ni ana si X, ni ana si kalain paminaon, inig-translate ba? Ni ana si niya ang lain sang meaning anang X kay wrong. Di ba? Check, niya X. Niya inigingon, unsay nga nimo wrong? Sakto imong tubag, wrong. Kamo no, mga buangon kay mustanan. Susundan ninyo ang gitudlo simbahan naas almanaki kay mao nay tinuod nga mga ngan nga Kristiyanos. Sama na go mga Agata, kanang mga Domingo, Dominga, anang Policarpio, Crescenciano, Pedro, Santiago, kaya naman, maumanggon ni sila ang mga champion sa pagsunod sa Ginoo. Kasagaran ani mga martyrs, nagpakamatay sa pulong sa Ginoo. Nya ang usaan ni champion sa pagbaligyag slat. Kinsa mangan champion baligyag slat. Tanawa kay mo. Ang nakaapa ninyo kay di lang gid mo mamalit. Pero nabiya sa daghang namalit, tanawa, pila na itong halin sa dopes as of yesterday. 15,393 kaslats na. Pakpak. Anya sa atong special slot nga katong ikhak tag 100 per slot sa 20,000 na halina na taog 12,024 slots. Pakpak. Nganli inyong anak og Crescenciano haron epektibo kay nang mamaligyag slot alang sa kaayuhan sa simbahan kaysa nganlan ninyong X unya ang hilig ana X-rated. Maunang magsulob ana mga spaghetti dinhi, kita-kita dinhi, kitang pusod unya siging tinukhangay way mga kasal. Kay X-rated ang ilang hilig. Mabuangon. Matod pa. Ay kunyong tutot ko toke kay di ra ba ko mahadlok ana inyo mga mata. Ginoo guni. Matod pa diri ihangad ang inyong mga ulo og tan-aw kay ang inyong kaluwasan haduol na. Matod pastubag nato Salmo. Pasabot ani moabot ang kaluwasan nato pero dili ta niya luwason kung magpabilintang nahigugma sa tawhanon og kalibutanon nga mga pagtulunan. Kinahanglan yung maminaw ta og mosunod sa langitnong pagtulunan. Mao man bitaw nga naatay gitawag og mga sakramento. Nya kining healing sacrament ang gauna gid ani ang sacrament sa kumpisal, sacrament of confession or reconciliation. Si
Zacarias nakigreconcile sa Ginoo sa iyang kasing-kasing ni kumpisal siya sa Ginoo, pasaylo ako Lord, sugod karon sundo na gyud ka. Mao man ay meaning sa kumpisal, makighiusa tas Ginoo og sa atong isig katawo, reconciliation. O doon na dayoy healing, tanawa ng banag asawa nga mag-reconcile, na dayoy healing. Unsa may timaan, sunod tuig bunyag dayon. Na-healed na sila. Di ba? Hawa mo ka, G. May padeng pari, kamao pa. Ana. Unya, ang sunod nga sacrament of reconciliation, makig-uli tas Ginoo, nga mao ni komo natong himuon, kanang anointing of the sick. Ang masakiton atong i-reconcile sa Ginoo, kay nasayod ta nga hapit na siya mo atubang sa Ginoo. Pa-anointan dayon. Kay kanang anointing of the sick, makaayo na lawas og kalag, kay mapasaylo man ang sala. Gilingi ay mong tupad, tanawa og angay na ba ng hilugan. Ang hilugan kadto rasang dangerously ill, kanang kanabang namiligros kamatayon, ayaw na, kay buhi pa na. Pero mukalit tingin nag-collapse karong taod-taod. Lain sa makaayo ana niya. Ang makaayo sad nato, lain nga sakramento kining santos nga misa. Gikan sa unang part sa misa hangtod sa katapusan, healing gyud na siya. Mo na ayaw mo paggamit anang pulong healing mass. Careful mo ana, kay basin unyag nag-discriminate mo nga ang ubang misa dili day healing mass gyud na kanunay kung naa kay pagtuo. Di ba? Karon unsa may timaan kung ma-healed na ta? Ang una, kusog kay kang mupasaylo. Din agyog ka masuko, din agyog ka magdumot. Sige, lingay mong tupad. Ing nawa na kay gidumtan. Ana, no? Nya ikaduha, kung healed na ka, mahimo kang tuburan sa kalipay. Sama ni Zacarias, nahimong kalipay ang iyang desisyon sa tanang katawhan. Healed naman siya. Una, kalipay. Ang katapusan nga timaan nga healed na ka, ganahan kay kang magsigi na alagad, din adyod ka manugo. So kana mga ginikanan nga na-healed, din agid na mga saba, din agid na manugo sa mga anak. Nya kana sa mga anak nga healed na, sa ilang yawanon nga kinaiya, din agid na magsigig duwa lang gid anang cellphone o computer, mutabang gid na sa mama ug papa, din ana maghuwat nga ingnon. Manghugas na sila, manglimpyo, ana mutabang gid na, pero kana mga tapulan pa kaayo, kana masakiton pa na. Labi na ginang hapit di matug kay magsigtan-aw ng cellphone, masakiton. Nya inig alaga din ni simbahan, sama ning sakristan, matug din ni simbahan. Ana, matug. Nya inig human din ni simbahan, sigak ig mata to a cellphone. Nya inig serbisyo, tug. Kana maunay mga masakiton. Swerte lang ta kay wa tay sakristan dinhi nga ingon ana. No? Tanawa. Tanawa. Awa, di ba nang mata na? Sige na, manindog na ta.